Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagbalikan na po reaction si Ronaldo Montibon sa iyang pagcover bali ini sa Air Supply ni taas nga pa nga kanta, pero atong tanawon kung iyang pagkanta bali kay kini si Ronaldo taason magid punig tingog yun. Sunod nindot pud ba kay naipaggamay-gamay ang tingog kanang tag ni update kini tagning kayo, pero ang iyang kaugalingon baling kuan iyang sarili nga kuan ba mga version ba o pag-ariglo sa pagkanta ba, di ba? O atong tanawon kung nindot pa gyud. Pero ay hatong magsugod sa mga bag-o diha nga nakita sa akong channel karon nga wa pa naka-subscribe. Kung ganahan mo, subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga atong i-upload. Like na lang pod para i-recommend ni YouTube sa mga taong wala pa kita ni. Okay? Sige. Hindi na maglugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Sa mga mahilig ko dyan sa Air Supply, shoutout po Subscribe mo sa iyong channel, Ronaldo Montibon. I've danced alone 1,000 times, the song that no one else could even hear. Wow, po sa kikingog yan. Ano ba yung vibrate po? Nindot yung I couldn't hold it and it disappeared. napay paggamay tingog po. I've lived to learn to read the blues. I've lived with everything but you. I can't believe my eyes. I see you here, looking just the way you should. Oh, so good, it's too good to be true. I've Ay sa ha, hirging yung kuan ba kanang sa iyang pagkatagning sa tingog bali. Kakuan ka ba kanang nindot kay paminawon? O hinoon di man giingog nasundog kay niya ang Air Supply gid nga sa tingog bali sa Air Supply kay grabe magito ka kuan kayo. Pero karon napuy ang kaugalingon pud nga version bali nga nindot pud para sa atong paminawon, nindot kayo, di ba? O mga technique sa iyang pagkanta gihapon ba? Di ba? O padayon ta. lived my life Oo. to be lying here with Grabe kurog ba? May kurog gihapon. oh, I can't believe my eyes. Sa ilara balay ng balay sila. I feel the empty hands of time as they were stealing all my life away. I've heard the silence deep inside, waiting for words that lovers could not say. Kapag di kayo yung vibrato lagi, yung kurog sa yung tingog, nindot kayo. With every day spent alone, I can't believe my eyes. I see you looking just the way you should. Oh, so good, it's too good to be true. I've lived my life to be lying here with you. Oh, still when I see you, I can't believe my
Kalinski. Looking just the way you should. Oh, so good, it's too good to be true. I give my life to be lying here with you. Oh, still when I see you, I can't believe my eyes. I see you here, Okay. looking just the way you should. Normal naman guys sa iyang pagkanta yun. So good, it's too Ano ba? Askin si tingog yun. Oo, normal agad sa iya. alive to be lying here with you. Oh, still when I see you, I can't believe my eyes. Oo, hiyo. Wapo. Okay. Okay, ato na pong nadungog ng isa ka kanta na po ni Ronaldo Montibon Bale. Pasensya mo, grabe manok, very good. Oh, dungog na po na to. Grabe ka nindot po. Nindotan ko siyang tingog kay taas gini siya page nga tawag yun. Ni si Ronaldo taas kay kons tingog ba sunod. Nindutan po ko kay naiyang vibrato gali o kurug sa iyang tingog bali nga inigprolong gali nindot kay paminawon. So naipagkatagning gaw digi ingog tagning kayo naipagkatagning gihapon magtan-aw ko sa iya karon nga nagkanta siya murag baliwara sa iya ang kataas bali, di ba? Oo, wag na daot ang naong. Di ba? Nindot kayo. Langot ang manok eh. Daghan kayong manok manggod rin. Pero karon balik ta ka Ronaldo, grabe ka nindot kayo sunod. Karon consistent kayo sa inyong upload yun. Pag makana ko nga grabe maabot kay di ra ni mag-abot og unom ka bulan makuha na ni silver play button bali sa YouTube lagi. Oo, karon adong na good siya sa 20k bali nga subscriber. Oo, okay mo pud sa iya. Okay man gid pud na paano siya subscribe on kay nindot magid pud tingog si Ronaldo pud, di ba? Oo. Klaro magid pud kaya yung tingog pud. Sige. Di na magdugay. O sa mga bago din nga nakita sa to video karon sunod ganahan mo subscribe na, hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod ka video nga ating upload. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige. Di na magdugay. Hangtod sa sunod. Kini si Intense TV. Proud Bisaya. Peace out. With every day spent alone, I can't believe